Imbis allowed maglangoy-langoy ang mga surfer alang sa Governor's Surfing Cup 2022 didto sa General Luna, Siargao Island, Surigao del Norte, didto na hinon napasok sa kahugaw sa lapok sa politika ang mga partisipante sa kompetisyon. Kini human gikan sila ang surfing competition nga gitakda kaganihang buntag. Kung ako pa sa inyo, luwak mo, tuwas na mo diha sa PC. Kari ka mo dire, bijay na ninyo iton. Nakansila ang kompetisyon tungod sa away sa politika nga gikalambigitan sa pamilyang Barbers ug Matugas, mga dagkong politiko sa Surigao del Norte. Daghan ang miabot alang sa Governor's Surfing Cup 2022 nga gipangunahan ni Governor Lyndon Barbers ug niabot kaganihang buntag si DILG Secretary Benjamin Abalos tungod sa imbitasyon sa gobernador. Gisuyatan ko an mayor ng General Luna o gipahibayo nako sa IJA na adunay provincial government event. Ako lamang kaw impormahon ug ako takaw imbitaron sa opening ng Surfing Cup ng gobyerno sa probinsya. Gikan sila ni Governor Barbers ang National Surfing Competition kay matud niini gisabotahi kuno sa lokal nga panggamahanan sa General Luna nga gipangunahan ni Mayor Sol Matugas ang aktibidad. Si Governor Barbers naghimo Governor's Cup nga salmutan sa kapin 200 ka mga surfers. Samtang si Mayor Matugas naghimo og municipal level international qualifying surfing competition didto sa Tuazon Point Beach Resort ug didto usab himuon ang Governor's Cup sa mga barbers. Depensa ni Matugas, wala kuno mokuha og permit ang provincial government sa ilang munisipyo hinungdan nga ila kining gibabagan. Ang surfing na converted into boxing, kaya mag-away naman kay kung sino yun. Ibalik ko ini sa surfing as a pleasure event. Surfing as an entertainment. Not surfing as a competition where you hit each other, where you are manipulated. Ang mga surfer dahil taglaong sisa, dahil taglaong unisurf. Kamukrakan. Apan matud ni Barbers, nagpadala ang provincial government og sulat ug ila pang giimbitahan ang lokal nga panggamahanan sa General Luna aron mo salmot sa provincial surfing competition. Apan matud ni Sim Catranse, ang spokesperson ni Mayor Matugas. October 4, 2022, Honorable Sol F. Matugas, Municipal Mayor, General Luna, Surigao del Norte. Dear Mayor Sol, ako si Almi F. Dumagtoy, naghuya sa Dapa, Surigao del Norte. Si Presidente ng Siargao, mag-apply ako ng Special Mayor's Permit para sa surfing na may tabo sa Tuazon Point, Barangay Katangan. Magsugod ang duwa sa October 5, mahumanan October 8. Tanay mo tagaan ng paborable na pagtagahan para sa kahapsay ng duwa ng surfing. Ako tinguha na ang permit makahatag ng karadyawan dili ra lamang sa General Luna kundi pati sab sa entero isla ng Siargao. Akong dakong pagtahog, salamat karadyaw, pinirmahan Almi F. Dumagtoy dahil nakasuyat diri job order, Provincial Governor's Extension Office, Siargao. So I'd like to understand, ako nagbasa, attorney, is she representing the provincial government of Surigao del Norte? Is she representing Governor Lyndon? So these are the things na ato i-evaluate in status ng IJA application. Makita sa video nga gibutang ni Catranse nga ang mi-apply sa permit usa ka almay dumagtay ug dili ang probinsyal nga panggamhanan. Natunga ang mga surfers sa duha ka nagbangga nga politiko ug natunga usab ang baybayon sa Tuazon Point kay nag-iya-iya og tukod ang mga manindahay ug uban pang mga negosyante. Sa atubangan sa dagat, ang LGU General Luna, samtang sa likod nga mga stalls ang provincial government sa Surigao del Norte. Ang probinsya sa Surigao del Norte, dugay nang natunga kay nagdumot na ang pamilya Barbers ug ang pamilya Matugas. Baluarte sa Matugas ang Siargao Island, samtang baluarte sa mga Barbers ang mainland.
Nag-away ang duha ka dagkong politiko sa ilang surfing competition didto sa dagat sa Tuason Point. Apan, taliwala sa away sa duha ka politiko, may reklamo si kanhi Climate Change SAR o kanhi DENR Undersecretary Attorney Lucille Sering kay ang Tuason Point usa ka sanktuaryo sa mga pawikan ug didto sila mangitlog. Og ang aktibidad sa duha ka dagkong politiko nga nag-away dako og epekto sa kinaiyahan labi na sa mga pawikan. Dismayado ang mga environmentalist kay gilapa sa provincial government ug sa municipal government ang 20-meter easement sa kadagatan. Gitakda na usab unta nga himuon ang International Surfing Competition didto sa Cloud9 area karong Oktubre 15. Tungod sa tensyon sa lugar, nagpadala na og dugang puwersa si Colonel Ruel Manatad, ang OIC Provincial Commander sa Surigao del Norte. Daghan ang naipit sa away sa duha ka politiko sa Surigao del Norte. Ang mga surfers, mga negosyante, ug labaw sa tanan, padayong nagpakahilom ang nagprotesta nga mga pawikan. Daghan ang gisayangan sa aktibidad kay karuunta ang panahon nga makabawi ang surfing industry sa Siargao human sa pagkaguba niini tungod sa bagyong Odette. Saysay sa pipila ka bisita, nag-away ang duha ka dagkong politika sa ilang surfing competition ug nalimot sila nga ang ilang aktibidad dakong kalapasan sa balaod sa kinaiyahan. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!